Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala, no? Ang magic number ini sa mga panghitabo sa Senado karon, bisan pagprisuhon nila kining 13 ka mga senador, kung magpapriso man lang gani ning 13 ka senador, mubarog yun ba? Although di ta kahibaw may galag kinsa lagi mo sukol papriso o kinsay di gyud kagwanta day. Kay pareho bitaw na Ninoy Aquino sa una, papriso pa sila ng panahon ni Marcos nga senyor. Bahalag mga priso mi. Si Ninoy Aquino sa si Teofisto Ginguna, nga priso sila mamoto style por itong senyor mga higala. Ang dili mo sunod sa iyang gusto, balhog. So karon, kung mga priso ning 13 ka senador, ibutang ta lang. Ibutang ta lang, kay hapit naman sa tanan na pasaka ang kaso. Si Bongo o si Bato ipada sa ICC. Si Jinggoy priso, Joel Villanueva priso, Cheese priso. Si Rodante Marcolita i-apil kay pasakaanan po kasong plunder. Unya si Ruben Padilla pasakaan sa kasong obstruction of justice kay ngano kunong gipasakay si Bato sa iyang sakyanan. Kuyawan sa taon may gala si Ruben Padilla. Asa Serge Osmeña at that time, no? Panahon ni Marcos Sr. Napapriso sad mga sugid ni paminaw. Ha? Unya, kinini ang si Ruben Padilla, apil, ang duha ka mga bilyars, so kisan naman ay mahabilin. Tingali, sa Aimee, di na kayang ipapriso. Marispital sa gamay, kay igsuon man. Kininduha ka kay Tano siguro. Ug mauna yung mahabilin, o butang tayo papriso sa tanan. Ug di ka kuha og 16 votes gihapon. Kay, kini magod mahigalang nakapatik diha sa Article 11 sa atong 1987 Constitution ang pagkonbikto, kinahanglan yung kag 16. Kay 2/3 votes man of all nga mga membro sa Senado, mga kagalaan, ang Senate seat. Doon naman tayo 24 ka mga senador. Bisa pag ipapriso ni mo ng mga senador, 24 ng lingkuranan, ana. So, kinahanglan ka og 16 ka mga senador nga muboto. So, kumusod sa prisuhan ang 13, muanto sa may sud sa prisuhan, di sa kakuha gyapon og 16. Absulto gyapon si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana, granting nga ang ilang tuyo may galamin niya, prapriso lang mo, kutob na diha. Pero kung birahon yun sila, balhin mo sa minority. Kaya pwede man ang uban na sige, balhin tas minority, kinisod magkaayo og grabe naman pressure karon. Inig-abot sa butuhay na og di gyapon mabutog conviction. Delikado kayo. But kung magkabila sila, ibutang ta lang. Kaya ako may panalisalon ini mga kagalan, prangka-prangka lang mag-istorya, kini straight to the point yun istorya ha. Kung pasagdan nimo kining mao mga senador, with all the freedom, kanang gawas nun ba sila nga mo decide? Gawas nun sila nga mo appreciate sa mga evidences. Kana bang doon na kay kagawasan ba? Wa ka tiunig pusil, wa ka why pressure ba? Kanang judge ka gyud based on the merits o gitan-aw nimo mahigalag unsa gi angayan ani. Ako mo imo evaluate dili makonbikto si Sara Duterte ano eh. Labi na ang presentation na ikabot sa Senate, timan kadtong mga presentation nila sa didto pa lang sa House Committee on Justice, maun naman to ilang presentation sa Senate dekin. Maun naman to. Mabita ingon bita ko nga ilan maghihurot tinuon ng ilang wa na surprise mahitabo Senate ni kalakiha. Kadto na lang mahigala og do na manggali mga bank accounts na or kadtong sa BIR. Dili na kay na kadaghan ba? Kay hurot naman lamang gihurot dili pa lang daan sa House Committee on Justice. Inig-abot sa Senate, the same presentation, wa gani matandog si Sara mahigala diri sa House Committee on Justice nga wa magka-cross-examine ang mga abogadong Sara. Straight to the point. Sa to pa, ilatong gi-build up ang kaso nga wa mga higala matandog ang ilang pag-build up sa kaso kung buto naon because walay cross-examination nga nahitabo dito sa House Committee on Justice. Straight to the point. So, kung inanahon mga higalag, the same presentation na ikabot sa Senate, naanay mo object. Unya, naanay debate dito mahitabo. Mabalansi na mahigala ang mga tao nga maminaw. Ibutan ta ko sa Madriaga. The same testimony ni Madriaga na ikabot sa Senate. Ang wa mabatiis mga tao unsaon pag cross-examine si Madriaga.
Masig mo pabor pa inong Sara dito na abot sa Senate na noon. Duhay may tabuan niya, either inigabot sa Senate, pwede manghigala nga madihado si Sara dito, based on evidence, pero mahimo po mga kaigalaan nga mo pabor niya dito. Wa man matandog si Sara Duterte diri sa House Committee on Justice nga wa man gani cross-examination dito. So delikado inigabot sa Senate, dili matandog mga higala ang mga tao ang support magpadayon. Kung magpadayon ang support sa mga tao, nga muligo ang mga tao samot nga mudapig ni Sara maglibog ang senador. Saon ta man ipag-decide? So wala nga akong evaluation, akong reading ani, forecast nako. Kung pasagdan ka ng mga senador sa ilang kagawasan, tagaan sa freedom sa pag-evaluate sa mga ebidensya, pagtanaw ang say angay gyud nga desisyon, dili makonbikto si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Dili. Pero kung ilang presyoron mga kagalaan, sama ining ipreso gyud ka, balhog mo sa bilangguan, di mo musugot og kuan ang among gusto, kung bituhon niyo Sara, di ang dili mo follow na mo, preso mo. Delikado. Napay delikado. Ngano man, tungod mga kagalaan kay kining mga tawhana, I don't know, kinasa si Jinggoy unsa kaligon na sila. Ibutang ta mahigalag, kay testingan na gud, nanagod ka, nahitabo kagahapon. Pero kinis Jinggoy, nakasuway naman ni prisuhan, malagmit mo yung Jinggoy, bahala na. Di ko mo sugot sa inyong dikta, mapapriso na lang ko. Pero pwede po mga higalag, mayroong Jinggoy, nakasuway naman ko prisuhan. Nya, kasuway na at tog yung kaibutang sa prisuhan, yun nga ka ng labing kwan yun, nga tagaan yung problema imong kinabuhi dito. So inani mahigalan Jinggoy, naanad ni mga kigalaan og bintaha nga kinabuhi, nya ipriso ka dito. Unya ingnon ka, mo bitang gipabati-batian bitaw sila. Mao gini mahitabo ninyo, but there is a way out. Unsa man din ang pag-istoryahan ay simple anang kunon na ay pamaagi nga dili mo ma-priso. Anyawa, ni kuan dito, ni abot sa prisuhan. Regular, butangi ka sa regular jail. Parehas si Bong Revilla dito. So, unsa man, imong kagawasan, imong unahon, imong kagalingon, o di gyud ka mo sugot sa mong gusto. So, kini Jinggoy, malagmit mo Jinggoy, okay ra ko, priso, sige, priso lang ko. Priso lang, okay naman ko. Nakasuway naman ko prisuan sa una. Ana na naman sa ko, ana. Pwede mo ingos Jinggoy. Pero pwede sang mo ingos Jinggoy nga, sa una, okay, man na priso ko sa una. Kaya, bata-bata pa mo ko sa una, karon gud kanya naman ko arthritis. Kumingon Jinggoy, may galang abidadi na nakumakaya ang balik sa prisuhan ron. Kaya tinudoon ka man yun. Mo ni ang sulting Alan Peter Cayetano ha. Dili ni ako nga sulti. Si Alan Peter Cayetano may niingon. Pwede ba ito mabalik to doon gamay no? Ang Peter? Unya na lang siyang kwan. Unya na lang siyang net satisfaction ni Marcos. Kaya ato na yung step by step ang atong presentation. Mo ni gingon ni Alan Peter. Simple na magipangayo nila. Balhin mo dili sa minority, wa may problema. Kani ato paminahon. So, ganun po nangyari. Yung proposal ni Senator Marcoleta nandun po sa Committee on Rules at ang motion po ng acting majority leader is kunin at pag-usapan sa floor. Hindi pa po pinag-uusapan yung merits or kung may masama o mabuti sa puntong yun. Pero sabi po nila na ang isda sa bibig nahuhuli. Kaya kita nyo po na, nakita nyo po, yung pala plano all this time, arestuhin, takutin, intimidate ang nasa majority. Either lumipat or ikukulong. So as I said, at the proper time, evidence will come out. I won't go to the merits, demerits. Wala kaming problema na kasuhan. Wala kaming problema na sa korte patunayan kung sila ay guilty o hindi. Ang problema po namin, yung gagamitin yung threat, na pag lumipat ka dito, wala ka ng kaso. Pag diyan ka, tutuluyan ka namin. Wala pa nga yung impeachment, ganyan na ang usapan. Ano pa kaya? So again
I've communicated this behind closed doors. I've communicated this in rooms like this with the majority, minority. I've communicated it through the social media. I've communicated this with the traditional media. Hindi kami nandito para makipag-confrontation. Hindi kami dito para magbangayan araw-araw. Inalis namin yung impeachment. Straight to the point. Okay, pause dong. Okay, so, mani, dili ni gikan ako nga storya, kang Alan Peter Cayetano ning storya. Simple ra kayo ang kalakalan ron. Balhin dili sa amo, sa minority. Wa kay problema. Bug na ka diha, priso ka gyud. So, asa man karon, ug ikaw may senador mga higala. Either mo papriso ka, o kila na yung pakahiro ka diha, or imo nang kaugalingon mo ikuan. Imo nang dakong sakripisyo. Himuon mo na, or mabalhin ka dili, ang hayahay kay na mong kaimtang dili. Ha? Muna nga, karong Lunes, delikado ang liderato ni Alan Peter Cayetano kay gibira man ning uban nga mga senador. In fact, dunay duha o tulo ka mga senador matod pa nga ilan ang yung paningkamutang mabira. Ha? Ini kabiraan ni mga kagalaan ug mailog ang leadership wa nay Blue Ribbon Committee investigation. Ang mahitabo ini sila na mo control unya sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mao gini, so pwersahan ang nahitabo, pwersahan. Kay balikon ko kung taga kahigayunan mga senador nga sila ra mo decide based sa ilang kaugalingong freedom, na free will mahigala mo decide dili makonbikto sara. Pero kung ilang pugson makagilaan, di ta makasiguro pa, no? Pero ang mga tao magtan-aw magod. Ang mga tao magtan-aw asa ang foul, asa mahigala ang nasubraan na. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan. Now, kung dunay kaso, kini flood control man kang Jinggoy Estrada kuno matod pa mahigalang kaso day. Nganong sa tanan dunay flood control kay si Jinggoy ra may ipriso. Kutob sa mga involved diha ipriso na. Antos Romualdez may galawa paman gani hatod ron. So maklaro nimo nga targeted mga higala ang ginahimo ron. Wa gyud mga higala kana gud mapriso panalitag sad-an, follow tag procedure okay na. Ipriso na Jinggoy, ipriso na Cheese, ipriso na si Joel. Kung follow tag procedure. Pero ngilad paminaon nga di mo mapriso kung balhin mo sa minority. Ano man, gigamit man, giweaponize man manghigala, dili day tinuod nga justice itong ipangita. Dili day tinuod nga ni nangita tag accountability kung mauna. Muna na itabua sa flood control. Wala man, kinabay gigukod sa flood control, may gala ka ng elected officials karon mga kailangan nga kanang dunay maka material kayo incumbent congressmen o incumbent senators nga naa sa minority. So mo nay dakong kuan daron, mo nay dakong problema daron nga gigamit mo ning Peter Cayetano, mo nang ato ibalito na si Alan Peter Cayetano, okay naman mi pasakaan mi kaso sa korte, amo nang tubagon sa korte way problema na. Pero ang bati diha kung inon ka nga ari balhin dire kay wa kay problema. Una gani kana tuluyan ka na mo. So gigamit mahigala, giweaponize kining inani mga kagalaan nga pagpasaka og kaso. Straight to the point. Giweaponize. Muna ako ko, og kasana Jinggoy, kasana Joel, kasana si Chis Cordero kung tinuod man galing. Accountable sila ng ilang ginahimo. O himo ana. Pero ang dili maayo din ha nga ingnon mga kagalaan balhin lang mo sa minority kay wa na mo'y kaso. Okay na. So, dili accountability. Politika ra gyud, purely politika ra gyud. Mo hinungdan ining tanan mga sukid tig paminaw. Straight to the point. So, karon gihimo ang tanan. Now, kung gamitan og pressure ang mga senador, di na to masiguro ang kaugmaon ni Vice President Sara Duterte diha sa impeachment trial mga sukid tig paminaw. Kana prangka ni ako pag-istorya ha. Kung imong pasagdan ang mga senador sa ilang kaugalingong kabubuton with all their freedom and free will, pag-evaluate sa mga evidences, sa mga arguments, sa kaso, di mo konbikto sala. Pero kung imong inanion, nga garuyon may gala, pampriso na sila diha, hindi mo sugot sa ilang gusto, di na to masiguro, di mo kumiingon nga makonbikto, sala kay pwede man makigalaan nga kining mga senador, willing lang sila nga mo papriso sa gyud. Muna, ang ilang makahatag og strength ani nila ang mga tao. Kung ang pulso sa mga tao, mudapig yung sara bahalag magkinaunsa na, managana gina sila. Even ang tuwa sa
minority daan. Bisa ka na sa si Subiri, mahigala si JVRC today. Managana na sila kung ang support sa mga tao ang mga tao, the more nga inanion ang mga senador, nagtanaw ang katauhan, the more mga higala nga wa na mo function ang mga institutions o klaro kay pinugsanay na, doon na puyos ang gigamit, ang mga tao nga nagtanaw, makasabot sila mga higala ani. Unya mo, kapit kamay sila. Delikado ba ang reverse psychology ani? The more mga higala nga imong daog-daugon, the more baya nga mulaban hinuong mga tao. Og imong pasubraan mahigalang gukod ang mga Duterte maayo, delikado kung ang mga tao mo samot hinuon mahigala og simpatiya sa mga Duterte. O mahitabo na maglibog og senador. Bisa pag presyuro ni mo mingon senador, madaot man tong karir ani, asa man ka, di na ka masenador sunod or bahala magpapreso na lang ka kadali diha. Ha? Kaya total hitabo naman lang ni Ninoy Aquino sa una, sa Serge Osmeña la si Teofisto Gingguna. Ha? So mo ni ang mga mahitabo unya mga sukit di paminaw, pero mo lang kong ingon sama inin Jinggoy kini si Joel, depende kit sa makagwanta nila. Kini Jinggoy, pwede man naman Jinggoy. Pwede man Jinggoy, magpapreso ko, bahala na. Pwede. Pero pwede sa mga Jinggoy sa una na preso ko, okay pa, batanon pa man ko sa una. Karon medyo di na madaron, sakit na kong arthritis. So malagmit mahigala, madanes Jinggoy, depende. Kini si Chis. Magpapreso ni si Chis or pwede ba mo ingon Chis? Okay, sige. Papreso ko. Di lang ko mo-follow ninyo. Pero ang offer ni Chis Escudero dahil nga balik din sa amo, kay gawas nga di ka mapreso, himuon ka na mong Senate President. Kay mauman to'y offer mahigala kang Chis. Nga malagmit, mubalhin si Chis, pero di po si Chis, kamao ba sa Chis mo, timan-timan rin, balhin ko niya as ordinary senator, di lapog ko. Pero may nga, balhin din kay himuon ka namang Senate President. Si Chis Escudero, malagmit, madaan na, kay nga naman, maluwas man po ang dungog ni Chis day. May nga mo Chis mo na, okay. Mubalhin ko dito, ilagay ko gitang-tag pagka-presidente Senate. Ila ko gibutang-butangan o muna, nga balik ko dito, Senate President ko, sa to pa, pulos na ginikuan yun. Pabor na ni Chis mga higala. Kumadaan nila sa Chis Escudero, atong basahon na kinintri sa kabuk, kinsaan nila ang mobalitok by Monday. Kay kinahanglan man gini, doon na magitandog ini Manderon. Kay otherwise, kung dili matandog ang 13 kabuk, may kailang maghawak kamay sila, bahalang magkinoon sa delikadong flood control investigation by Thursday, masugda na. Straight to the O point. ilang gikabalakan. O moingon, Jinggoy day, bahala, sige, preso lang ko ninyo. Total, okay naman preso ko, naala may alaksan nga tambal. Alam na bang alaksan na 2 times faster ka sa makin? Ay, sige lang, okay lang. Kana, maproblema agad sila hinoon pod. Og moingon si Jinggoy, okay lang, papriso ko. Total, to naman si Bong Revilla dito. Kinis Joel Villanueva, og ilang ipriso ni Joel, og moingon Joel, sige, okay lang. Basta, ako lang yung barugan ni akong kwan. Ako i-probe sa korting, wa ko isa, ngadto lang ko sa korting mo probar. While in the meantime, sige, priso mi dre, okay ra. Kay kanang sakit sa arthritis, matambalan na sa alaksan. Epektibo ng alaksan kay Unilab yan. Kini si Chis mahigala, tanawonon gini mo ni. Og imo ning ipriso si Chis, malagmit mo hilak mo sa heart ani day. Malagmit si Chis, ingon Chis nga, doon na, background po si Chis pagka-aktivista gamay sa una. Pag-isanti pa ni, pero okay na. Pero ingon nga, may hilak doon si Kwan, heart evangelista mahigala, delikado, mada si Chis. Pero ang tanaw na ko dahil kung bilahon na si Escudero, ang offer kan Chis dahil nga, himuon siyang Senate President. Og mo na yung offer, delikado, mabalhin Chis, anak. Kaya naman, actually, kung ilang himuon si Win Gatchalian magod, karong panahon na, sa ako nang giingon, wala ko'y problema, Win ha, kamao na si Win, maayo na si Win. Pero, nining panahon ko sa impeachment, mas mayo nga lawyer na may ibutang ni mong Senate President. Kaya siya man gud maoy mo preside, nining impeachment court. So ako pabor ko, panalitag mailog nila by Monday, ayaw lang sa si Win. Gani lang ha, okay, ihatag lang ninyo ni Kiko, Pangilinan.
kana si Win Gatchalian naghuman sa impeachment, pwede na himuong Senate President. But in the meantime, ako dili kay ko pabor dahil kay daghan naging mga rulings nga himuon ana as presiding officer. Kay korte ko na mo sir mo as court. Unya ang mga rulings ang imo mahigalang ang rules on evidence, ang mga jurisprudence, so lahi siya. So ang akong suggestion, panalitan mailog nila, ihatag ni Kiko na. O di gani, kung panalitan mabira na si Chase, di si Chase mahimuong Senate President. Para matuhay ang atong impeachment trial. Kay kiniron, tanaw-tanaw na, himadlan ko na to, sa ninintrisi ka mo, kisa may madaan eh. Malagmit, mahigala, ligon man isla si Kwan. Kinisla si Loren ganito, di na ni madaas Loren na eh. Lisod ni Danos Loren, yung Loren akong anak dito sa lower house, inyo masang gibinuangan dito, Kwan. Gigukob sa inyo maayo. So, mamili is Loren ang kalakiha. Magkabuwag siya sa baruganan siyang anak. So, malagmit din na ni madag balik. Si Pia, medyo di ni madag balik, kay naman si Peter dito. Managsuon sila. Kini si Joel Villanueva, di pa nato ni mabasa mga kikilan, malagmit o moingon Joel, o sige, kuyog lang ko ninyo. Palawa na daghang problema, or moingon Joel, mapapreso ko, total, bata-bata man ko. Kinis Joel, lagi mo ni presuhon, dahil daghay mo hugop, ani, kaya namay ilang organisasyon sa Jesus is Lord. Malagmit, mag-rally sa dito. So, kinis Joel, kaya mauna inig kapreso, mahigalak, gawas ni Batog, ni Bungo, ang una ini makagilan, Jinggoy. Una-una na Jinggoy. Isunod yung Joel o si Chase. Unya kini mga bilyar, mga bata para ba ni? Nya mga negosyante, mga sukitig paminaw, gukuro ni mga higalang ilang mga businesses. So, kung inana nga matang sa pressure ang ihatag, dili na to masiguro mga kagalaan ang mahitabo ni VP Sara sa mahitabo mga higalaon niya nga impeachment trial. Straight to the point. Pero mga tao nagtanaw nga di naman ni demokrasya ilang gihimo o na may kagawasan ang ni judge ani. Mosamot mga kagalaan og tibugsok ang rating ni Marcos. Unya ang mga tao muhugop gyud. Kana ha ko muhugop ang mga tao. Depende man kay ang purso sa mga tao dako man nga faktor sa impeachment. Dako man nga faktor sa impeachment. Mao tay nagkalahi kani adto kang Irap Estrada wa to mahuman tong impeachment mahigala. Tan-aw mo ang pulso sa mga tao ba? Og inguman ang kang Justice Corona, katong Justice Corona wa mo siya support sa masa. Kay Supreme Court Chief Justice man to mga kagalan, wa man say support sa masa. Ang kanigong kang Sara, lisod ning kang Sara, kabantay mo sa mga impeachment nga naagian, kining kang Sara may pinakalisod nga grabe ang brasuhay. Kabantay kaday panahon ni Irap, di man anak nga brasuhay sa mga senators. Karon ba klaro bitaw kayo nga dunay binirahay nga hinulgaay? Panahon ni Corona dunay toy mga nanggawas ng istorya makagalan, doon ay mga gipanghatag gikan sa Malacañang. Kaya mo ito gustong Pinoy may gala nga matanggal ito sa corona. Doon na to sila'y away sa mga kagalaan. Kaya doon na to'y problema sa asinda nila mahigala sa mga Aquino. Si Corona may gala, ni barog masagid to mga sukitig paminaw. Pero wa say support sa mga tao. So ang mga senator judges ato, kung doon naman ganito yung mga considerations, dili kay klaro. Kabantay ka, disinte kayo ang paghukom kang Corona. Wa gid ingon nga nagkagubot ang mga kon ba. Karon grabe kayo. Binirahay unya di ay ipampriso, di ay mahigalay ofiran nga balhin dir sa amo para wa kay problema. Ang majority nga mga senators hapit sa hudton tanan sila anig gukod. Karon pa ni nahitabo. Ngano man ang subject for impeachment si Sara Duterte ligon og support sa masa. Ilang tinudoon yun nga mapindown nila kay umusipyat sila mahigala mahimo ko ni presidente sa Pilipinas. Straight to the point. Muna nga very kwansad. Thrilling kayo ni ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Himuon tanan aron nga mapindown siya, di na sa kadagan, okay na. Kay kung musipyat nga dili makonbikto, ang kapalit ini mahigala mahimo man sa presidente. Lahi man tong kang Corona nga total o ba konbikto sa Corona, di konbikto pero dili makonbikto. Okay lang. Nya wa po'y mga tao mahigalang na rally at panahon mahigalang Corona. Kining kang Sara, labi na inig render decision ani paminaw ko. Doon nagi magrally ani. Kay doon naman siya support gikan sa masa mga sukitig paminaw. Sumo ni ang kalainan. So karon binirahay klaro kayo sa mga mata sa mga tao. Lahi ba kanang senator judges sa kang Corona nga doon natoy mga
sabot-sabot, doon ay nadawat nga mga pabor, mga higala, gikan sa Malacanang. Kani klaro-klaro lang ha. Kwarta mga kaigalaan, ipaagay mga projects, na. Doon ay mga nadawat, matupad sa mga nakuha na itong report, pero dili kayo madisintir kayo ba? Dili kayo niya, klaro yun. Ang karon mga higala, klaro man nga, binirahay yun mayo. Gubot mga kaigalaan ang Senado. Sumpay ni sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Unya, kung makita sa mga tao nga, wa naman itarong ni, musamot katibugsok ang rating ni Marcos. Tanawa ha, asa man tong kuandong. Dili ni ako ha, SWS ni. SWS survey, mga sukit ni paminaw. Ang rating ni Marcos, niadtong milabay mahigala nga March 2026 og ang November nga rating. Tanawa ko no? November nga rating ni Marcos negative 3 nandaan. Negative 3 nandaan. Sa November ni nga rating SWS ni. Dili ni ako ha. Dili si Rufil Banyo ka nag-survey ana. Social weather stations. So base sa survey sa social weather stations ni Tibugsok negative 3 si BBM. Nya karon mga higala kini karon na March. Sus ni asinso eh. Kaya nahimo man negative 15. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Dili ni ako nga survey ha. Kini mga tao no, naiuban mahigala nga ganahan sa kong komentaryo. Na po iban masuko. O nasuko mo, relax na mo diha. No? Ay laga suko-suko diha kay analysis maning ato. Ang uban nga lipay, kini prangka-prangka man ako pagka-istorya. Imong tagaag freedom na mga senador. Tagaag kagawasan nimo na pag-decide. Di gyud mo kumbikto sana. Prangka na ko ng pagka-istorya. Pero kung pugson sila, gamitan og gahom, ipapriso ang dili mo sugot sa sugo sa administrasyon, di ta kasiguro. Unsay madangatan ni Vice President Sara Duterte. So ni anang panahon sa paghukom na, ang mga senador bay pugsanay na mga kagalaan, ang makahatag og strength nila, mao ang katawhan magtanaw sa pulsos mga tao kung ang mga tao hugop ba ang support ni Sara kay murag gani mga higala og ngadto-ngadto murag mulanay ang support sa mga tao, di na sila maglisod og decide. Pero tan-aw nila mga higala nga nihugot ang support kang Sara. Unya si Marcos mga kagalaan, bisag naa niya ang tanan gahom pero nitibugsok ang iyang rating. Karon na ba negative 3, karon sunod na negative 15. Sa sunod nga survey ani unsa mahitabo ni Marcos? Labi na ang mga tao makahibaw nga binuang naman ning kalakihan kini mga senador di naman ni mao, wa naman ni mamao. Kanila ba mga tao mahigala kasabot ka ba sa unsay na mao o unsay wa mamao? Prangka-prangka pagkistoryahan na gilom-hilom na ng uban din ha. Puira atong mga binayran ha. Kadang mga tao nga wa mabayri. Mo evaluate na gyud kag klaro-klaro lang. Kasabot pagka kini natarong pa ni kini di na ni mao na ilang gihimo. Umusamot o katibugsok ang rating ni Marcos, medyo delikado. At tanong ha, ang SWS survey result, pag March, asa man to dong, ni anang March 2026 karona, social weather station, compared nimo sa niadtong 2025, November 2025, negative 3. Kanahan, negative na ganyan ang daan. Sus, ni asinso pagid karon kaya nahimo namang negative 30. 15. Kana dili na ako. So masuko mo ato mo kasuko sa social weather stations. Kay ako igor man ko na discuss ana. Di man ako may researcher taga SWS man. Nga ni ubos ang pagsalig mahigala mo kasabot sila wa ni ayos Marcos. Inig-abot mahigala sa impeachment. Ang mga tao mo tan-aw na unya ang mga senador nga mao'y muhukom magtan-aw na mahigala asa sila mudapig. Of course, dili ni kuna prangka ni pagkaistorya, straight to the point nga pagkaistorya, tan-aw sila sa pulsos mga tao, di na malikayan because politicians kini mga tawhana. Straight to the Di point. ni pariha og regular court. Mo na nga kining impeachment sui generis ni. Kay regular court punta ni o judge nga regular mahigala kana naas tong regular courts ab tan-aw sa ebidensya. Mo na tibang-tibangon. Pero kini mga senador, mutan-aw na sa ebidensya, mutan-aw po ni asa ang suporta sa mga tao dahil dili na malikayan. Why? They are politicians. Tanawag ko ng mga senator judges, pulos ba na mga abogado, dili. 20% lang nila abogado. Kanang uban, inato lagi na mga higala unsa pag-appreciate sa evidence. So, itanaw nila sa mga tao, o ang support sa mga tao,
si Marcos ni tibugsok niyang rating. Bisag iya tanan gahom sa pagkakaron, unya ni tibugsok nga musamot pa ni katibugsok. Nya si Sara mo taas o musamot pag yung kataas, malibog ka senador. Kaya makapugong ini ron mga higala, ang kanina man ang mga tao. Maon naman ay makapugong ini sa mga umaabot ng mga adlaw kung madana ang tanan mahigalag pilusahan. Ha? Mismo bitaw kini Jinggoy mahigala, tanawon man niya. Magpapriso ka. Total, papriso lang diha. Pero mo lagi yun. Mayon Jinggoy sa una magod. Bata-bata pa ko, karon mula gisod na. Kaya nana ko arthritis ron. Ratol inyon, sige lang Jinggoy. Ganahan ka mo papriso yun. Papriso lang, nalalagi alaksan.